Naglap ka mo po yung silingan mga bayot kay tagas man po ni nga ko ang mga katuhuran ri mga bayot ug mga kagulumayon ani nga kung lapalapa mga bayot muadto ko dito sa merkado mga bayot kay mo palit kog mga kalanon sa akong mga kagupa. Bita-bita mga bayot ang akong kapika sa ilong mga bayot. Hindi request og burger mga bayot. Ako ra man ta siyang orderon mga bayot. Di man gid po sa ganahan mga bayot kay gusto man siya luto kuno nako. Hala. Magluto ta diring dapita kay kompleto pa man po ni akong kulamoy mga bayot manguha og mga kalanon. Bita-bita mga bayot lantawa ninyo ako ang buhok mga bayot ha. Buhok ra dili apilo ng ilong. Kay ug apilo nyo naglantaw na akong ilong mga bayot murag lundoon gid mo. Bita-bita mga bayot ako ikumpara mga bayot akong kinabuhi diri karon sa Pilipinas ug kinabuhi na ako dito sa 8 ka bulan. Kabulan unsa man na fetus pascarina karon. 8 ka tuig na kong pinuyo dito sa mabugnaw nga dapit mga bayot. Wag ko kakita dito mga bayot og nay babaye mga bayot mga kalalakinan mga bayot kagalakaw-lakaw na nang ka daplinan sa krasadahan mga bayot madto na mga office mga bayot gatulo ng buhok nga pareha na ako ang buhok ba mga bayot nga kasaluran og timba. Unya di po ko gabaklay dito mga bayot ginani kalayuan mga bayot kay door to door delivery ko dito. Unya dito mga bayot di ka kakita ang nani mga bayot nga mungaan gadadala og piso. Kay wa man poy kanal dito ginani humuta. Unya kay gabre man ni dring kayo kayan mga bayot. Muanhi ko diri sa kayo kayan actually mga bayot di na ako napahibawon akong kapika sa ilong mga bayot ug asa ko ngadto mga bayot kay di gina sa ganahan naron. Naabot ako diri sa baligyanan og pan mga bayot. Nang mo ni ako ang paliton nga pan mga bayot kay maggama-gama ko mga bayot ug kalanon sa ako ang kapika sa ilong pagabot ako mga bayot ang akong gipalit dito sa market mga bayot akong giluto mga bayot kay di man po ko mabusog ang ako ang gibuhat-buhat ka kalanon nila mga bayot oy partnera nagluto mga bayot nakapandungab na ko mga bayot pagkahuman diri na ko mga bayot sa akong gipamalit mga bayot nga mga sauce dito mga bayot sa tindahan mga bayot no mo ni gikaingon mga bayot gi-mix na ko na dra mga bayot nagpainit ako diri kalha mga bayot butangan ako nag-butter mga bayot no dayon ako na ning ibutang mga bayot ning ako ang gi-slice nga karning baka mga bayot wala na ako nagigaling mga bayot oy kay tangkod pa man pud mga tangon ning ako ang mga kagupaw akong kagupa ra day mga bayot akong kapika sa ilong lami pa man pud ang mga tangon mga bayot may pa kay na muusap ani mga bayot kita ang pugog sagbot-sagbot dito mga bayot o mga vegetable mga bayot timpalit po ko mga bayot dayon kaning ilang pamido silang lingwahe mga bayot kung sa atuwa pa mga bayot kamatis kita man pugog halang-halang nga sili mga bayot mo na ni mga bayot ako na ning gipang buhutang diri mga bayot dinani ang pagama-gama og burger mga bayot no kay mo ni kalanon sa kuwang kapika sa ilong dito sa iyang mga kagupa po dito bitaw mga bayot di na sila mapas mo mga bayot basta ang ila inahan og asawa mga bayot maayo muluto-luto mga bayot lang tawar god pa nyon silingan mga bayot ikauli pa bagudtaan ni mga bayot nga tanang kalihok na ning panimalay mga bayot bisag asa ko adto mga bayot halalihok silistida kay nganong unsay gika-enter mo rang napita mga ganahan di order pug burger mga bayot no paabutan na lang po ninyo mga bayot ang ako ang episode sa burger nga baligya anong baligya sa mga tindira bita mga bayot hapit nagyo ko mag live selling ani mga burger ng mga kalanon bitaw mga bayot ning ako ang gipang buhat-buhat ri mga bayot sunod ani mga bayot kay wa man ko nahalinan sa ako ang gipang maligya nga mga footwear pa karon mga bayot mga dry goods ba karon mga bayot diri ko mamaligya mga bayot sa mga pagkaon mga bayot live selling ko ni sarog di ko mahalinan ani hantod mahapnan ko anig baligya kadidi ko sa ka burger mga bayot ang akong gipalaman na nga karne katong karning baboy ba ako lang nang gipapula-pula dra mga bayot aron crispy pud siya lang tawon ra